Ay na, Apo. Dangat ni kumare. Apo, kumare. Apo. Apo, kumare. Apo, kumare. Wansa mati kumare ka. Apo. Kumare. Ay na, nagbanag nga baklan. Si kamo gayam mare apa? Ay na, kumare, si kamo, di bagam ki di nga nakabanbanag nga baklan, tati nga beauty ko. Ay na, kumare mo. Ay na, mare. Yaman detan. At dati i-check kanyam, kumare. Dagitaman ka, nga tirada mo. Ay. Yaman detan mare. Ay, pakaibarbaranggayan main daytan. Mare, ay na, pagpaypay so daytoy, kumare. Nya day jay. Amob ni Mindang, kumare. Oh, pay ni Mindang. Ay na, po. Agwalwala, kumare. Papaymot ka no manan. Di ba si Mangpo ni Carlota? Nga nagapo siya abroad. Oh. Ay, ang nga napasarabuan ang nga naikanti sabon, kumare. Dati kung kunakon ka. Sa dala agbirok ti pasarabo no. Kwan yun, idi agab abroad lagi day. Handang am mo. Tata, kawawid na. Agwalang awan ti pasarabo na. Gilagbain. Ang sugurod, mare. Ay, mare. Amom ngay. Mare, tabiyag na di jay. Isuman pay. Ay, kumare. Amom ngay. Nagimas da jay. Karne nga inutang ko dito, hindi napalabas nga altaw. Nagnanam si ka, kumare. Ay, ata native. Ay, naapo. Okay. Tamang-tama lang ajay tabakin na lasag na, kumare. Ay, mare. Baka mabaling nga pa utang, pwede may 1 kilo, kumare. Ay na. Bay tati kun kunakon ka. Una ang chismis. Umutang ka mo lagayam din pala yung baga. Ako, kumare. Kini, awan pa'y garot ti kwarta. Kini. Awan ti pangal daw, me. Awan ti mailuto. Iso nga umayik umutang, kumare. Yung daday chika, kumare. Agpay-pay so day chay. Ay, naku, umay ka lang mapadamagan, Ano, updated ka mo ti chika, kumare? Ay na. Apo, day tati kun kunakat. No utang. Dito'y titurungam. Ngam no gumatang ka, ay na. Labas-labasam to'y kantinak, mare. Ay naapo, kumare mo, agsuwi-suwi ka pa ilang mo. Kasi syempre, si kagarod tinaayat nga agpautang, kumare, di si Kati umay ko pagutangan. Apo, day tatigalad mo nga daktayat ka. Ay na, sige ki din mare, lastatan. Ay naapo, kumare, Akay, steagim imot, kumare. Apo, lastatan nang ko day ta, hindi pa lang na minsan nga tawag. Nga natatalas day ta nga panagutang mo. Apo, may kadelikod ta, hindi mo nga alam di karne. Silikod yaw? Ay, sige garod, kumare. Thank you, kumare. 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 Ay! Nataka mo gayam, kumare. Mare, may katoy, mare. May katoy, mare. Ang pagya, kumare. Mare, nakitam dati nga baboy. Ang paya, kumare? Guyuda mo, tapnusan ka nga kakaasing, subling nga umutang ti karne. Nyamot ni kumare mo. A few moments later. Apo! Apo! Kumare! Ay na mare, si kama gayam. Ay, no chismis ti may baga. Ang kumasangutan ni, nagado ti ubraay. Na, kumare, di ka agdanag. Tawan pa'y ti chismis ko itata. Yung ni, imayak mare, ta mga halak ko magarot ti soy, suka, sibuyas, bawang paminta, kumare. Tani, pangrikadok di dyan tinutang ko nga baboy, kumare. Sige mare, isupot ko lang. Yung ni, ilistampay lang kumare. Ay, napuno ti lista ako, mare. Anak ka ng pu.